Napungot ang netizens sa tinubagan ni Attorney Claire Castro kaning undersecretary kaila kayo mo ani mga higala sa diyang gipangutana sa Davao Media. May message ba kayo sa birthday ni former President Rodrigo Duterte karong March 28? Oo, no, ang iyang 80th. Mag-80 na si Digong magkasama. Yes, 80th birthday mga higala. So, atong para masabtan nila, atong mga wa pa nakadungog mga kasama, ato ang paminawon ang katong tubag ni Attorney Claire Castro bahay ni ini mga higala. Meron na po bang mensahe, birthday message po ang Pangulo kay former President Duterte on Friday? Ako po may mensahe. Kantahan natin ang happy birthday. Yun lang po. Siyempre birthday po yun. Kailangan po maging maligaya ang taong nag-birthday at wini-wish po natin siya ng happy birthday. Salamat po. Yun po. Straight to the point. Anak ko sila kasi Ang nakapakuan ako dahil kanabitan nakapaulbos kung kaspa ba. Kanto bitang iya bitang pag-agik-ik. Kato sa last part? Kanto bitang First and last part. kanto meron nasa katong nasa tunga. Tunga po. Katong Kanto bitang katawa bitaw bagya kasama nga bitaw nga pagtamay. Yes, mao na Radyo Mandong. Katawa bitaw nga bugal-bugal. Anak pa sila Radyo Mandong nakuha daw ni Attorney Claire Castro ang gigil sa netizens. Anak pa nakapangutanan na lang gud in tawon ang mga netizen dinhi kay gipost man nato ni social media kagahapon. Kung ikaw mag-birthday Castro, I wish you rest. Grabe na lang pod ning si Amy Doyogan. Anak pa sila attorney bagyo daw na siya Radyo Mandong. Kay the way daw nga magtubag. Di ba na kay giingon tong kagahapon mo to sang adlaw nga effective. Effective. Wa masayang. Ang buwis nga atong gibayad ngadto kang Claire Castro. Isip ang tigpamabas balakan niya. Kay very effective si Claire Castro bagya kasama. Isip tigpamaba sa Malacanang kung maghisgot nga kasama og depensa og propaganda. Ang ako depensa ngadto sa atong pangulo. Ako po tama man po diyan tubag sa Jumandong. Ipamutan naman siya unsay birthday message ni tubag siya. Kantahan natin ang happy birthday. Di ba? Grabe po. Ni tubag lang man si Attorney Claire Castro mga higalan. Masuko man mo. Depende man pud guna dahil sa pamaagi sa imong pagtubag. Ato ang na